Maayong adlaw na usab mga agaw. Okoyoy. Tirada na buta ni ining madagom nga panahon. Lami ra ba kay ni aning panahon kung nakay isa nga imong gakson. Awar ko niya mong mga agaw basta magtrabaho maghukas. Ipaibo mangon nila ilahang mga lamion o mga baskog nga mga lawas. Ilahan na dayong gipadayon ang pagtayong sa taplod sa atong Ampalaya. Ilang gitrabaho nga wala matiwas. Nisugod naman gud og katay ang Ampalaya nga dali lang mitagas. Kinahanglan magutayngan ang taplod para ini katay sa Ampalaya dili na siya maglisod. Magtrabaho ka ni kinahanglan ikaw haod. Sa pagtrabaho aning tayong maayo ka mulambod. Taas ra ba ni makalaylay sa kamot. Dili pwede diri nga ikaw mubo maglisod kag abot. Usahay ang tay mga bugto ug mga lukot. Hinungdan nga ikaw masapot basin sige na lang kag bakutbot. Ayaw lang gyud kalagot para dili mo usab imong buhok. Sige lang matambalan ra na ayaw lag kalimot. Hinumdumi taon basin ang isa man luod. Naabaya siya nga permi mahimuot. Kay nakita man gud niya nga ikaw naning kamot inig harvest pohon mo happy ka na sama sa pangandoy nga imong naabot. Okoyoy. Hangtod sa sunod na usab. Daghang salamat sa imong pagtan-aw.